tanabahin aning pagsulti ni sa ni Pablo nga si Kristo maoy katapusan o end of the law, katapusan sa balaod, o siya ng utlanan o kanang tumoy na sa balaod na siya. Christ is the end of the law. Unsa man ning balaura ni usara ni kabuok nga na intraan ni kaning daghan bradsok kaning law sa Old Testament. Atong paminaw. Salamat kayo, Brother June Baromeda. Ngayang principle of his faith is based upon universalism. Ngayon ba humantangan as Biblia sa Isaiah 54:5, Christ is present in the whole universe. Unya, Jeremias 23:24, gipuno ko ang referido sa presence of God. Gipuno ko ang langit ug yuta. Jeremias 23:24, ang atong mga igsuon nga kini nga dating daan ingon nga di man na universalism ang God. Wa man na siya sa tanang dapit. Kaya na mo ganas pangadyon ninyong Katoliko, ama namo nakas langit, nasa langit. Kana ray lang gikabyunan wa sila mo abli silang alimpatakan sa daghang teksto. Ang Isaias 54:5, ang Jeremias 23:24, ang Salmo 112 sa Watchtower Bible nga God is ang Dios milukup malukpanon milukup sa tibuok kalibutan. So mo na nga ang pangutana sa atong pinangga ato nagditsuhon kay ako patug gihatagan og kining panganinaw sa ato pa background ining nganlan natong universalism. Kana pa ingon nga ni San Pablo nga si Kristo katapusan sa balaod, wa na magpasabot, wa na balaod tumanon. Ganana sa kining Roma 2:28-31, dili sabton tungod kay gipahari ang grasya, wa na tay balaod. Ngani gitukod na tong balaod o kinahanglan magtuman tas balaod. Manong sa mga sabot niya ng si Kristo mo'y katapusan sa balaod. Wa na ba day balaod? Nagpabilin nga na balaod. Ang buot sabot na the hardship, the difficulty to obey the commandments of God by our own, basing upon the literal message, essence of the law, we cannot fully obey the commandments. Binisayaw na to, nga kung ang atong pagsabot, nga ang balaod na natapos na, kay diyan na lang sa grasya o pagtuo, di na tamuto magbalaod, dili na mo ikaulugan. Pangingon nga si Kristo mong katapusan sa balaod, it is not the righteousness coming from the law. Instead, the righteousness that comes from the grace of Christ. By the grace of Christ, we can obey the laws. Muna meaning, ana. Nga kapag kamatarong, dili na diha sa gahom sa balaod, sa litras balaod. Diha sa gahom ni Kristo, ay ang grasya. Kay makahimo kining grasya niya, nga kita magkatuman sa balaod. Asa na mabasa? Nasa Tito 2:12. Matud pa ni San Pablo, siyang suwat ni San Tito, ang balaod, moni matud pa niya, ang grasya, makadasig, makapahimo sa tao, nga matinumanon sa sugo. Kadawa, nga grasya makaligon sa tao sa pagsukol sa mga tentasyon o pagpamaliban, deny and to say no to temptations because of the grace of Christ. Muna yung meaning, dili kinawaan ng balaod kay kasi nangingon nga pagtuo ubanan niyo sa buhat sa balaod. Si Kristo. San Juan 14:15, sa ipong niya, kung nahigugma ka mo kanako, tumana ako mga sugo. Wa siya maingon, nahigugma mo nako, kutubla di as pagtuo, ay tuman-tuman, okay na na. Wa. Katumbatan ng ulit taong nangita sa kinabuhing dayon, o si tubag ni Kristo. If you want to attain or enter everlasting happiness, obey the commandments. Kung gusto kang makaangkon sa kinabuhi, kalipay nga dayon, tumana mga sugo. San Mateo 19:17. Balik ta ni Brad Jim Labonita.